Manoray mi og bingka og budbud. Kuan lugod. Manoray mi lugod, umilingaw. Pasinaw na lang mi sa among agtangan eh. Hello everyone. Hi sa aking magandang kasama. Nandito kami ngayon, nagtitinda kami ng mga PC. PC, hindi yung computer ha. PC collection, charorot. Yung PC sa baka. Yung PC daw sa baka. Hindi yung PC ha. PC. Hindi nag-mean. Ayan yung work namin ngayon. Kami ay gagala at magtitinda kami. Malay mo, ikaw na ang susunod naming pagbintahan. Charot. Hi. Kami naglakaw-lakaw, wala pa taon may halin. Nalina na tao na siya. At ang sa bungtod karon, mga guys. Mga guys. Amo ning i-explore ang kalibutan kung unsay forma. Explore ang kalibunan. Dili ang kalibutan. Ang kalibunan di ay. Ang kalibunan. Aboy, klaro de. Wow. Kat-kat bi dito ay tanawan ninyo ha. Amo ning kamangon. Kung dili na mo kaya kat-katon kamangon na. Ari may paingon, mangita mi diri kung naabay mga kwarta diri Kasi hindi ay masaag, di ba? Ganern. Ay. Mangita mi pito-pito diri. Anak sa baki. Diyan ang bukid-bukid bitaw rin, no? Kaya pa niya? Kaya pa. Kaya pa? Kaya pa kamukat-kat? May pagmangawan niya lang na diri sa bukid. Ay. Saan kahoy? Hala umo. Hi mga guys, palit na mo sa among tinda. Huwag mo palit sa among tinda mga guys, kaya namin sa kalibunan. Mani mong dala mga guys, Ay mga guys. Nya karon mga guys, kay kalibunan man ang among giagian, di jud mi mahalinan ani. Ani kung kauban kay siksi kayo. Okay ra ni mahalin diri. Ang among dala di jud mahalin kayo may kapalit. Ay, Ginoo. Umara to mga guys. Bye, happy birthday.